nga nakakatanan, mapalit ni mo tanan. Pero wa kay Kristo si muhang kinabuhi. Useless og kawang og sayang mga kaigsuonan. Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus. Wala pa na to si Kristo nga Diyos. Kung ato siyang kilay kanina, padayon ka mo, diha kaniya. So padayon ka mo, so padayon kita. Diha niya. Kaya siya mo ato ang sagitan. Siya mo naghatag na to paglaon alang sa ato ang kaluwasan. Ngayon, pagamot mo kaniya. Kung sa diha nga kita, nitubo na diha ang Kristo. So dili inat na nitubo lang, kundi magpagamot kita og ayo. Kung ato lang taon, kung ang usa ka punuan, madako nga punuan nga nitulok, unya ang iyang gamot, dili kayo ligon. Wala na sa iba ba wala katay-katay, di ba katahampak sa hangin, matumba ra dayon. Pero kung ang usa ka kahoy, kung ang iyang gamot, nidulot sa ilalom, patugbong, nihawit pag-ayo. Likon gayon siya. Likon sa kakusog sa hangin, dili gayon siya matumba. Tungkol kay nakagamot siya pag-ayo. Nidulot pag-ayo sa kinalagman ang iyang gamot. So karon mga igsuonan, sa atong pagkinabuhi karon, isip nga Kristohanon. Ang topik ko nga itong pagdadalhon karon, sige ba niyo, pag maligon pa mo, diha sa pagtuo, ngadto. Di ba? Pag maligon ka mo, diha sa pagtuo. Kung sa diha nga nakagamot na kita, nakahawid na pag-ayo, nakatigrom na pag-ayo, at pagpunod diha ang Kristo. Dili kayo kita kaunsa. Guhing din. Ayaw ipahapaw-hapaw ang imuhang pagtuo diha ang Kristo. Kaya ang word ko ito nga hapaw, nagtuo na ka diha niya. Kung sa diha, ato na mga karisdanan ng imong maagian, naaba kay Diyos sa akong kinabuhi. Sa diha, ato na mga pagsulay, gipatagdan ang ko sa Ginoo. Dapat dili. Sabto nimo, palag mo nimo. Huguto nimo pag-ayo ang imong pagtuo diha kang Kristo. Ibigay o pagpasalamat usab kamo kanunay sa Dios. Kung sa diha nga si Kristo gipadala sa Dios Amahan, pasidunggi usab siya nga Lord, salamat kay imong gipadala si Kristo sa among kinabuhi aron sa pagliting kanamo gikan sa pag-awalipon sa sala. Mga kaigsuonan, ang ay natong hinumduman nga dapat kini nga ito ang pagtuo nato diha ang Kristo, ayaw ipahapaw-hapaw. Kamo sa iyong kaugalingon, kita sa itong kaugalingon, sayon ta, pangutan ang inyong kaugalingon. Hapaw na ba ang ako ang pagtuo? Susihain mong kaugalingon. Kung sa ba kalalan, ang imong pagtuo diha kang Kristo. Nga siya ang imong manunubos. Na siya mo ang nag-provide sa mga panginahanglan. Basta mga igsuonan, kupot, hawit pag-ayo. Unya karon sa diha, nakita ana ta diha kang Kristo. Di ba? Kasagaran sa mga Kristohanon, kung ana diha sa pagka-Kristohanon, kanunay nga nagmulok. Nakasimangot ang mga itsura. Ayaw pagsisimbangot. Kay mawa ang inyong pagkaanihan. Mawa yung pagkagwapo o pagkagwapa. Diba? Yung nga, Lord, salamat sa mong pagkamaahay sa mo ang kinabuhi.
Wala minimum gipasag doon. Kaya wala sa mga pagantos. Nagyang gawin pagsulay. Lord, asa naman ka sa diyan ang inahanglan ako nito. Di ba? Isip ka kita nga nagsunod diha kang Kristo, kinahanglan nun nga ipalalo na to pag-ayo ang ato ang paglipay diha nila. Taliwala sa tanang mga pagsulay, mga pag-antos, mga temptation, mga paglutos sa imuhang kinabuhi. Ismail lang. Kaya nga naman, nadawat na nimo si Kristo, naangkon na nimo si Kristo, pero sa gamay na pagsulay, nakasimangot na ka. Muna giingon, kung udong ka sa simbahan, nga nagmudok ka, ayaw na lang ugdong sa simbahan. Nga naman, makaingon ang Diyos sa imuhang kinabuhi. Wala ba nako gihatag ang imong mga panginahanglan sa matag adlaw? Sa kusog, hangin, ginhawa? Sa financial lang, nagmudok na ka? Di ba? Wala kay pamahal doon sa simbahan, nagmudok na ka? Gigutom ka na doon sa simbahan, nagmudok na ka? Suno kay sunan. Dapat dili kita angay nga magbudok. Diba? Kung para pag-ayo, kung unsa ka maayo si Kristo sa imong kinabuhi, maayo ba si Kristo sa itong kinabuhi? Amen. Kung sa diha nahibaluan na nato nga adunay Dios sa ato ang kinabuhi, diha palang nagsugod, maglipay na ta. Kaya na siya, wala nagpasagad. Makaingon ang tao nga gipasagdan ko sa Ginoo. Tungod kay nagkalisod ko, hinumdumi. Ikaw ang una ang nagpasagad sa Dios. Ang Dios naghatag kanimo og kagawasan. Ang Dios naghatag kanimo og time sa pag-alaga, sa pagduo, sa pagsangpit. Pero karon, sa diha nga ikaw ayahay ang imong kahimtang, never na ka nga nisampit sa Dios. Pero kung sa diha nga anaa na ka sa mga kalisdahanan, musangpit na ka sa Dios. Sa tanang mga paglutos. So, busa mga kaigsuonan. Managlipay kita. Palagmi, pag-ayo, ang imuhang kalipay diha ang Kristo. Kung grabe ka kamutuok, niya ang mga tuig, niya ang mga adlaw, niya ang mga simana, pinamdumi, ipuli ang kalipay nga gikan diha ang Kristo. Ayon ka, Lord, nagalisod ko, but although I'm thankful to kaya ka sa ako ang kinabuhi. Unsaon man na nga nakakatanan, mapalit ni mo tanan, pero wa kay Kristo si muhang kinabuhi. Useless og kawang og sayang mga kaigsuonan.